Hallelujah. Ang ito namong nga amahan, dagang salamat niining higayon magihatag kanamo. Takos ka og angayan sa among mga pagdayeg, mga pagsimba. Kami mapasalamaton kanimo og dako tungod sa imong kaayo ug sa imong dakong gugma nga kanamo. Kay wala minimo pasagdi buntag og gabi ikaw nagauban, nagabantay imong mga anghel nganhi kanamo. Sa Ginoo, dawata ang mga pagdayeg, pagsimba nga kanimo, kay ikaw ang angayan nga modawat niining tanan. Salamat kayo among ibalik kay kanimo tanan dong himaya ug pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Hallelujah. Sumayong hapon kaninyong tanan. Okay, so last Friday no ang ato ang nahisgutan na nata sa part 4 sa Victorious Not a Victim, or ang title niini is Giving Up is Not Your Identity. Inay mo katapad, Giving Up is Not Your Identity. Okay, so magpadayon kita niining topic no, a series of Victorious Not a Victim. Kunya na natin na-discuss sa point number 1, you cannot move forward if you are loaded with grief. Okay, so dili ta makapadayon sa unahan, dili ta makalihok, no? Ngadto sa unahan makapadayon kung kita loaded no sa mga grief or sa mga daghang mga kasakit no sa kinabuhi. Unya, number 1, under this point, nato na ning naistoryahan ato ang atong Friday, sa atong himuon in respond, no? Let's throw off everything that hinders you to move forward. No? Sa man ni atong ipanglabay igsuon, no? No, kay kining mga sala, no, impadiri, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles. Kay kaning sala, no, natay mga unconfessed sin, mahimo ni siyang kanang og sa kwan pa kaning burden or balakid nato nganong dili ta makapadayon ngadto sa unahan. Sa Hebrews chapter 12 verse 1b, therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles. Okay. Unya, karong adlaw, no, ang topic nga atong pagaistoryahan, no, sin can easily trap you and make you stagnant. Kanidang sala, o ni mo trap ka nato aron makulong ta, unya mohimo ka nato nga kana ganing dili na ta productive, no, mas stagnant ang ato ang kinabuhi, no. Adto ta sa Hebrews 12 verse 1 again, therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles. Okay, so number 1, you will never prosper in your walk with God if there is unconfessed sin. So dili gyud ta mo lambo or dili gyud ta mo asinso igsuon sa ato ang paglakaw diha sa Ginoo kung kita naatay mga wala pa nakumpisal na mga sala diha kaniya. Okay, let's open our Bible in Proverbs chapter 28 verse 13. He who conceals his sins will not prosper, but whoever confesses and renounces them will find mercy. So igsoon kung ato ang sala dili nato pangayog pasaylo da sa Ginoo, okay, dili gyud daw ta mo asinso. Pero kung ato adong ikumpisa da sa Ginoo ato ang mga sala ug atong i-renounce, okay, so we will find mercy from the Lord. Okay, so do not hide sin in your heart that will cause you to become dry spiritually.
Di nato taguan ang sala, no? Kay mo na siya ang magkos ka nato nganong mo dried up ta spiritually, no, in our Christian life. Okay, the best way is to renounce it and be sensitive to the Spirit of God. No, ato na siyang i-renounce and be sensitive of the Spirit of God. Then the Lord will set you free from the power of sin in your life. Unsa man ning mga mga sala sa tuang kinabuhi, no? Then the Lord will set you free from the power of sin, no, in our lives. Okay, like mga bondages, no, slavery, captivity, and oppression. There are times, no, nganong dali ta, no, nganong i-oppress ta sa yawa, no, ihatang, no, mabandage ta sa usa ka butang tungod kay atong ginagunitan ang sala nganhi kanato, no, dili nato i-surrender diha sa Ginoo. So mao ni siya ang time, no, nga ato ang i-surrender diha sa Ginoo ang tanan. No, kung naman tay mga unconfessed sin, i-surrender sa Ginoo, no, pangayo pasaylo aron ang ato ang kinabuhi, no, mahimo tang magmalampuson, mahimo tang malambuon sa ato ang kinabuhi, no, diha sa Ginoo. Okay, number 2. Sin can separate us from God and would not listen to your prayers. Sometimes nung tan-aw nato, no, murag dili murag wa naman ko gidungog sa Ginoo. Basin na atay mga sala nga wala pa nato na pangayuan og pasaylo. Nganong dili ta dunggon sa Ginoo. Isaiah 59 verse 2. But your iniquities have separated between you and your God, and your sins have hid his face from you, that he will not hear. Usahay ngano daing, no, kani mga sala or mga kalapasan nato sa Ginoo, mo ni siya yung nakahilayo kanato kaniya, no, nga kinahanglan ngano daw ang Ginoo, no, nga iyahang no, nga i-hide niya iyang face no nganhi kanato unya tay tungod sa sala, no, kung kita na ay sala, no, automatic the face of God, no, iyahang muna ang yang mutago siya kanato, no, yung padiri have hid his face from us that will not hear us. No, ang sala mo'y hinungdan nganong usahay dili ta dunggon sa Ginoo. Maybe you can ask many times why God doesn't answer your prayers, no? Nakapangutana na ba ta igsoon sa atong kaugalingon nganong makaana ta usahay nganong murag wa naman ko gidungog sa Ginoo? No? Try to evaluate, try to meditate on God. Kay basig natay mga unconfessed sin wala nato na pangayuag pasaylo diha kaniya. Start to evaluate yourself. Maybe there is sin hidden that you will not aware of. Basig natay mga sala nga wala ta ba kanang or blind ta, no, wala ta kabalo nga nakasala na dito sa Ginoo. Try to evaluate and ask the Lord forgiveness. Kay kani mga sala mo ni siya maka-paralyze ka nato, no? It paralyze your spirituality and your desire to please God. Ana naman kay kung ma-paralyze na gani atong spirituality, mag-drive up na gito ang spiritual life, automatic ang ato apong desire, no, pag nga ma-please ang Ginoo, natay desire nga ma-please nato ang Ginoo, di na nato mahimo tungod kay na dry na ta spiritually because of sin. So, kinahanglan igsoon nga ato ang i-surrender kaniya, ato ang pangayuan kaniya, aron kita dili mastagnan sa ato ang Christian life. Amen? Hallelujah. So, sin can easily trap you and make you stagnant. Ayag tuguti nga ang sala mao na siya hinungdan nga nung dili ta makapadayon sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ayo tuguti nga ang sala mo hinungdan nga nung dili ta niya dunggon sa ato ang mga pag-ampo. Amen. Hallelujah.
magampo kita. Lagi ito nga mahandagang salamat. Niining mga pulong nga among nadungog karon. Lord God, wala kay undang sa pagpahimangno kanamo, wala kay undang sa pagpahinumdum kanamo sa imong mga pulong. Ilabi na sa imong mga saad, Ginoo. Kaya nagsaad ka, Lord God, nga kung kami among kumpisa lang amo ang mga sala nga na kanimo, ikaw matinud-anon nga mo pasaylo ni ana, dili lang kay mo pasaylo, Lord, imo pagin may hinluan sa tanang dili namo pagka maayo diha kanimo. Salamat kay Ginoo sa imong mga pulong nini nga kahaponon. Panalangin ni Ginoo, Lord God, ang imong mga kaanakan karon nga naga-online, naga-subaybay, Lord God, niini nga programa. Ang imong gamhanang kamot, Lord God, maanaa kanila. Ang imong gamhanang kamot, Ginoo, magapamuhat og mga milagrong butang nganha sa ilahang kinabuhi. Tagbuatan na nilang pagpanginahanglan, Lord. Spiritual, financial, and physical. Mo kini ang ako ang mga pag-ampo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Daghang salamat mga igsuon sa inyong pag-uban kanako nini nga kahaponon. So kininyong ubos nga alagad no si Pastor Ruel Milian kanunay magaingon kaninyo igsuon na yung kaluya kay Ginoo magauban kaninyo buntag og gabi. Ug ang iyang panalangin maanaa kanatong tanan. God bless you and shalom to everyone. Amen.